kaagi nga siya nag-antos alang sa atong kaluwasan. 1 Pedro chapter 2 verse 23-24. Thank you, Jesus. Sa gisultihan siya og pasipala, wala siya mobalos og pasipala. Sa nag-antos siya, wala siya naghulga. Hinuon gitugyan niya ang iyang kaugalingon ngadto kaniya nga naghukom uban sa katarong. Siya gayud mao ang midala sa atong mga sala diha sa iyang lawas ngadto sa kahoy aron kita mamatay ngadto sa sala ug mabuhi ngadto sa pagkamatarong pinaagi sa iyang mga samad kamo nangaayo. So panalanginan ang pulong sa Dios. So naa siya purpose nga siya magpakamatay alang sa atong mga kasalanan aron nga kita magpakabuhi nga matarong. So meaning ang atong pagtuo walay pulos kung diha lang ta kutob sa pagtuo kundi kailangan nga kita nga maghimo diha sa matarong.